misa, atong iapil sa atong pag-ampo ang mga musunod nga intensyon. Misa, pasalamat nila Alan Kent Lumanas for his 22nd birthday. Ahos family, ug Martina Mongcada and family. Alang sa kapahulayan sa kalag nila, Christy, Rosa, Vidala, Georgia, Santos Senior, Fortunata, Eufrasio, Crescencio, Leoncia, Petronio Senior, Arnold, Luisito, Benjamin, Fabiana, Jose, Eulalia, Maria, Richard, Behido Jr., Maria, Elpidio Senior, Lorenzo, Rosario, Apolonio, ug Paula. Mga igsuon, karong adlaw misulod na kita sa bag-ong tuig sa simbahan. Kining maong sinugdanan sa tuig, gitawag nato nga Adbyento. Ang Adbyento nga nagkahulugan og pag-abot, maoy panahon nga atong gigahin alang sa pagpaabot sa pag-anhi sa Ginoo. Ubanan nato ang pundok banay sa St. Andrew nga nagsaulog sa ilang GKK Day karon. Puno sa paglaom, sugdan nato ang santos nga misa nga panguluhan ni Padre Evan Esmade CP. Palihog manindog ang tanan. Sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios Amahan, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Mga kaigsuonan, ato karong sugdan ang panahon sa Adbyento. Atong ablihan ang atong kasing-kasing ngadto sa gugma sa Dios samtang nangandam kita sa pagdawat kang Kristo diha sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi o panimalay. Ang mga kandila niining Advent wreath o corona, nagpahinumdum ka nato nga si Jesucristo mianhi aron sa pagbuntog sa kangitngitan sa sala ug sa pag-agak kanato ngadto sa kahayag sa iyang mahimayaong gingharian. Mag-ampo kita. Ginoong Dios, ang imong simbahan malipayon nga nagpaabot sa iyang manduluwas nga nagalamdag sa among kasing-kasing ug nagawagtang sa kangitngit sa kawalay kahibalo ug sa sala. Ibubo nganhi kanamo ang imong panalangin samtang among dagkutan ang mga kandila niining Advent wreath. Tinaot nga mahidayag sa siga niini ang himaya ni Kristo nga Ginoo hangtod sa kahangturan. Karon mga igsoon, aron maandam kita sa pagsaulog ning santos nga misa, ato unang hinusulan ang atong mga nahimong mga kalapasan ug atong pangayoon sa maluluyon nga Dios ang iyang pagpasaylo.
Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga magkagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon, kay Kinahalapas sa pagdakuyamo, sa hunahuna, sa pulong, ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nga ngamoy ako ang Santa Maria kanunay gulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron ninyo ako giampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon kita sa atong mga sala, ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Mag-ampo kita. Makagagahom nga Dios, itugot sa mga nagtuo kanimo nga madugangan ang ilang kusog sa kabubuton alang sa pagbuhat og maayo, aron sa ilang pagsugat kang Kristo nga taliabot, mahimo silang takos sa paglingkod sa iyang tuo diha sa gingharian sa langit. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Kay ikaw mao ang among amahan. Bisan tuod wala makaila kanamo ang among katigurangan. Si Abraham ug si Jacob. Ikaw kanunay mao'y nagluwas kanamo. Ginoo, nganong gitugutan mo man nga mahisalaag kami gikan sa imong dalan, ug mahimong mugahi ang among ulo nga mao'y nakapawala sa among kahadlok kanimo. Tungod sa imong mga alagad, kaluy intawon ang imong katawhan. Nahisama kami sa mga tawo nga wala mo harii ug dili mo katawhan. Mangurog sila sama sa tubig nga mubukal kun initon. Ngari og ipadayag ang imong gahom ngadto sa imong mga kaaway aron mangurog ang kanasuran. Sa dihang naghimo kag makalilisang buhat nga wala namo pabuta, nanaog ka ug nangurog ang kabukiran tungod sa kahadlok kanimo. Sukad masukad, wala pagayoy nakadungog, ni may nakakita og Dios nga sama kanimo. Dios nga mutabang niadtong musalig kanimo. Kahimutan mo ang nagkinabuhig matarong ug nagtuman sa imong sugo. Nasuko ka sa dihang nakasala kami ug nagpadayon kami sa pagpakasala. Sama kami sa taong sad-an ug ang among matarong nga buhat ingon lamang sa hugaw pahiran. Nangalaya kami daw-dahon ang among pagkadautan, daw hangin nga mipadpad kanamo. Wala gayoy misangpit sa imong ngalan ug mibangon aron pagkupot kanimo. Kay gilingiw mo man ang imong nawong ug ipasagdan mo kami tungod sa among mga sala. Apan amahan ka gihapon namo o Ginoo. Kami ang lapok, ikaw ang magkukulon. Kaming tanan imong mga binuhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, pabalik ka kami kanimo, pakitaa kami sa imong nawong ug maluwas kami. Ginoo, pabalika kami kanimo, pakita kami sa imong nawong ug maluwas kami. O magbalantay sa Israel,
Pamati gikan sa imong trono, diha sa kerubin padanag. Dasiga ang imong gahom, ug umarika aron pagluwas kanamo. Ginoo, pabalika kami kanimo. Pakitaa kami sa imong naong ug maluwas kami. O Ginoo sa kagahuman, dungawa kami pag-usab gikan sa langit, ug tan-awa kami. At di mana pag-ayo kining parasan, ug bantayi ang tanom sa imong kamot nga tuo, ang anak sa tawo nga imong gihimong makusganon. Ginoo, pabalika kami kanimo. Pakitaa kami sa imong naong ug maluwas kami. Matabangan unta nimo ang tawo sa imong tuong kamot, pinaagi sa anak sa tawo nga imong gihimong makusganon. Unya dili na kami mapahilayo kanimo. Tagay kami bagong kinabuhi ug sangpiton namo ang imong ngalan. Ginoo, pabalika kami kanimo. Pakitaa kami sa imong naong ug maluwas kami. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Ang Dios nga atong Amahan ug ang Ginoong Hesukristo maghatag unta kaninyo grasya ug kalinaw. Sa kanunay nagpasalamat ako sa Dios alang kaninyo tungod sa grasya nga iyang gihatag kaninyo pinaagi kang Kristo Jesus. Kay diha sa pagkahiusan ninyo kang Kristo, nadato kamo sa tanang butang, lakip sa tanang pagpanulti ug sa tanang kahibalo. Ang mensahe mahitungod kang Kristo, nakagamot na kaninyo, ug tungod niini nakadawat kamo sa tanang panalangin. Samtang nagpaabot kamo sa pagpadayag sa atong Ginoong Hesukristo. Ligunon usab kamo niya hangtod sa katapusan, aron wala unyay ikasaway kaninyo sa adlaw sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Kasaligan ang Dios nga nagtawag kaninyo aron mahiusa sa iyang anak nga si Hesukristo nga atong Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Palihog manindog. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang adlaw sa Ginoo aduna sa atong kaluwasan muanhi siya. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, busa, pagbantay o pagtukaw kamo, kay wala kamo masayod kanus akin nimo abot. Sama kini sa usa ka agalon nga mupanaw sa layong dapit. Sa dili pa siya mugikan, hatagan niya buluhaton ang tagsa-tagsa ka mga sulugoon o pahimangnuan ang gwardiya sa pultahan nga magbantay kanunay. Busa, pagtukaw kamo, kay wala ninyo hibalui kanus ang agalon mopauli. Sa hapon ba, sa tungang gabi ba, o dili pa ang kaadlawon, o kung sa buntag ba. Kung mo kalit siya pag-abot, kinahanglan nga dili kamo nga hikaplagan nga nangatulog. Ang gisulti ko kaninyo, gisulti ko usab sa tanan. Busa, pagbantay kamo. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.
Maayong buntag o usa ka balaan nga adlong Domingo kaninyong tanan. Paspas kayo ang adlaw, no? Kabantay mo kanus alang man tong diha ta sa lockdown tong Marso, no? Quaresma pa man to. Pero murag ka nang just by the snap of our fingers, wala na. Sugod na puta og bag-o nga liturgical calendar sa ato ang simbahan o karon ani nakita na usab sa panahon sa Adbyento. Kung nga nasayod kita nga kini atong pagsaulog sa panahon sa Adbyento, agig atong pagpangandam, no? Pagpangandam. Muna nga ang tema niining unang Domingo sa Adbyento mao ang mahinangpon, no? Mao pa mahinangpon nga paghula, eager waiting. Maghulat ta sa duha ka butang. Ang una atong hulaton nga atong saulogon ang unang pag-anhi sa atong Ginoo, no? Ang Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo nga masayod kita kung atong ihapon ang atong kalendaryo karon. Sa ako ang in my count mura og 27 days na lang, no? So kung mag-countdown magaling ta, no? Sa Pasko na nata sa 28 or by pilong karong adlaw 28 days, pero kung dili na so 27 na lang Pasko na. Mao nang una nato nga atong gihulat. Ay kaduha nga sulod sa tema niining Adbyento nga mao ang paghulat, atong gihulat ang gitawag nga parusiya. Unsa man ning parusiya? Mao ni ang gisaad sa atong Ginoo nga siya mobalik, no? Sa ikaduha nga higayon nga mao nang parusiya. So, kining iyang ikaduhang pagbalik mo ni atong gipangandaman o karon nga kinahanglan nga magbantay kita. Ano magbantay? Tungod kay wa man ta nasayod kung kanusan na hitabo. Wa ta masayod kung asay mauna ang ato bang kaugalingong kamatayon o ang gitawag nga the end of the world. Whichever comes first lang na siya. Wa gyud ta masayod ana. O gali diri sa atong ebanghelyo, klaro kayo nga ang agalon nagpahimangno, no? Nag-warning sa iyahang mga binilin nga mga sulugoon na magpabilin yun nga magbinantayon, no? Maghulat yun sa agalon kung kano sa moabot kay lagi wa masayod kung sa hapon ba, sa tungang gabi ba, o sa dili pang magkadlawon o basin sa buntag ba, no? Moabot ang maong agalon. So i-mention na ang mga tinitawag nga hours of the day, but again gisulti sa atong Ginoo nga walay specific as to when, no? Basta giingon nga bantay o maghulat kanunay. So mao ni ang tema nga atong huptan karon niining unang Domingo sa Adbyento. Kining paghulat, kung bisgo tag paghulat kay numdum ko kining istorya sa akong kauban nga pari ba. Taga-Leyte siya, ngayon pa niya, siya kalimot siya sa kasinatian. Na kining bisita siya o iyang papa nga ito sa ilahang paryente. O kinilaging bisita ta usahay sa atong paryente, di man ta magpahibalo, no? Nga usahay, manayming pagyuta nga kanang tingkaon bitaw. Pag-ud to, taon, loin taon tagbalay, kay wa kakandam. Kanya kinilahang paryente, ay dito lagi daw sa Leyte, panpot, kanang singon niya, iigo na po ang kinabuhi, no? Pag-abot daw nila, sus, ingon daw nilang paryente, uy, nilaging udto naman, no? Udto, tingpani udto na. Ingon ko nung ilang paryente niya, sus, maupad yung paghumana mo, ani udto, niya napurot naman ning bahaw, kay pura magyud ang taon to, amo ang paniudto. Niya, gigutom na mo. Subag ko ang papa nga, di pa klaro sa among mga dagway nga, gawas na gipaningot. Murang na may kakanuno na dyan kayo. Ingon ko no ang ilahang paryente nga, sige, kanang maglungag pa. Niya, makahulat mo nga, maglungag pa ta. Tubag ko no yung papa nga, yung papa sa akong kauban na pare, tubag ko no nga, kahulat yung itagikan sa pagpugas, hantod sa tinane, kana na banuong lungago na lang. Kini maong istorya. Mura ba o ka ng cliche na kayo ni Samoa sa seminary, sa konbento, kani ato nga
magtinanaway lang gani ni mga tawa na ni kabalo namin unsa sa mga una-una no sa musud ng kanang isgutan nga maghulat. Hulat gani tag ikan pagpugas hangtod sa pag-ani. Tulo na kabulan nga inulatay no. Kana bang walay usa ka oras nga gitak-ang na lang. Mga igsuon, ang paghulat kabahin na gyud, parte na gyud na sa atong kinabuhi. Wala may isa sa tuang nga wa gyud kasi nati og paghulat, no? Pagmata nato sa buntag sa atong buhaton, of course, ngaji magpasalamat kay bag-o intahon nga adlaw sa atong kinabuhi, no? O kana dili na kinahanglan maghulat. Di na napod kinahanglan nga pahulaton nato ang Ginoo nga madunggan taniya nga nagpasalamat nga gayud kaniya sa bag-o nga adlaw. Apan paghuman ni anak, magsugod na ang pagatong paghulat. Maghulat ta nga mugawas ng tao nga nakauna sa siya. Kay mosulod ta, no? Naghulat ta nga maluto tong atong gitak-ang kuan, unsa ni? Kanon. O kanang atong sudan para pamahaw. Naghulat ta. Paghuman ni anak, gawas ta kay matuta sa atong opisina, maghulat ta nga natay masakyan. Pag abot dito sa opisina, maghulat na po tag alas 5 kung kano sa tamuuli, no? So napuno gyud tag hulat, no? Karon kay inghatag naman siguro sa kuan ron, bonus, 13-month pay, I'm sure naghulat gyud mo, no? Ako maghulat na lang pug ko nga pakit-on ko ninyo nga magihap mo sa inyong mga igsoon, again, kabahin na gyud sa atong kinabuhi. Adlaw-adlaw na ang kanang gitawag natong paghulat. Pero dunay kanang gitawag nga paghulat nga makahuluganon. Ug mao na ang ato ang nindot nga masinati niining panahon sa Adbyento. Kanang gitawag nga meaningful waiting. Diri sa unang pagbasa, nindot kaayo nga gipakita sa ni propeta Isaías ang iyahang panghupaw. Nagulat siya sa Ginoo, no? Ang background ini mao nga kung atong tan-awon maminaw tag pag-ayo sa unang pagbasa, mura siya og kanang oratio imperata, no? Si propeta Isaías nagpa kwanta kanang ang iyang mga pagtuaw, no? Iyahang yearnings, ang iyahang longings sa Ginoo, iyahang gi-express, no? Iyahang gipadayag. Ngano di ay unsa day nahitabo? Well, ang piniling katawhan sa Dios ang Israel nakasala batok sa Dios. Unsa nga sala? Ilahang gidawat ang mga Diyos ug ilang gisimba. So infidelity, no? Wala silang nagmatinud-anon sa ilahang relationship kay Yahweh. Mao nga sa maong kasinatian, ang ilahang pagbati sukad nga nakasala sila, mura ba og layo kaayo ang Ginoo kanila, no? Mura bag nabali ba? Imbes nga sila ang nilayo sa Ginoo tungod sa sala, ilahang gibati nga layo kaayo ang Ginoo kanila. Mao nga sa maong oratio imperata nga in behalf of the prophet Isaiah, nag-ampo siya ug dili iyang gipagawas, iyang gipadayag ang gibati sa katawhan ng Israel. Ug nindot tayo iyahang prayer. Ingon siya, balik nga ri o Ginoo. Kung sa English pa nindot kaayo na siya na translation na pagkasulat. Ingon siya, rend the heavens, no? Buksi ang mga langit o ipadayag ang imong gahom. Kay tungod atong panahon na gidaog-daog sila sa ilang mga kaaway. Wala gyud sila gyud wala sila makadaog batok sa ilahang mga naglupig kanila. Mao na lang ang kanang tag yearnings, no? Tinguha, kanang unta ang Ginoo ila na pod nga mabati. Sila ramang gyud pod noon ang mao hinungdan niini tungod sa ilang pagpakasala batok sa Ginoo. Apan nindot kaayo ang ilahang ang pag-ampo ni propeta Isaías. Nga iyang ingon nga maghulat kami nga ipadayag nimo pag-usab ang imong presensya kanamo. Kami nga murag ang among sitwasyon karon wala nay naghari kanamo. Dapat nindot kaayo nga kanang expression sa usa ka tawo nga kanang naghinangop sa Ginoo. Gani sa katapusan sa maong atong unang pagbasa karon nindot kaayo, no? Ingon ba nga purami og kanang clay sa ganitoy unsay
Lapok ba? Lapok, no? We are the clay and you are the potter. Murag excited kayo nga, sige na, kulmahan na ni, according to your will. Muna ang expression na gipakita o gipadayag ni Propeta Isaías mga igsoon. Nga nagulat siya sa Ginoo. Sumuo ni ang kasinatian sa nasod ng Israel. Sa ikaduhang pagbasa, nag-auhag si San Pablo ngadto sa mga Kristiyano sa Corinto. Una, iyahang gidayeg sila nga salamat, no? Maayo kayo inyong pagdawat sa maayong balita. Kay tungod niini, kay mga brightman mo, napuno mo sa kaalam. Oh, and then iyahang giauhag, no? Iyang gi-strengthen, iyang gilig-on ang mga Kristiyano kaniadto sa Corinto. Ingon siya, pagpadayon, samtang naghulat kamo sa pagbalik sa atong Ginoo. Again, no? An exhortation to keep on waiting. Ug samtang naghulat, dili sila mawad-an sa maong pagtuo, dili sila mawad-an sa kaalam nga gipadayag kanila sa atong Ginoo. Ug diha sa atong ebanghelyo, nayo sa kasampingay, no? Ang sampingay nga the whole idea mahitungod sa paghulat, no? Mahinangpon nga paghulat. Ug ang sampingay gihisama ni Jesus ang mga tinun-an kita, no, sa mga sulugoon nga ang iyang agalon sa dili modugay muadto sa layong dapit o dili masayran kung kanus-a ang iyang pagbalik. Sa kultura sa Middle Eastern people kaniadtong 1st century, dunay mga dato, no, mga sapian, daghang mga kabtangan, daghang mga yuta nga they cannot take care sa ilahang mga kabtangan o kayutaan one at the same time, no? Kinahanglan nga karon diri siya, inya na po ning biyaan, ato na po siya sa lain niya nga pa, kadaghan lagi siya mga properties, no? Muna nga samtang wala siya, iyahang gibinlan ang iyahang mga sulugoon o mga specific gyud nga mga trabaho na doon na din sila ginbuhaton tagsa-tagsa kanila. And then with specific instruction labi na sa gwardiya, no, diha nga magbantay sa pultahan na ikaw ug ang imong mga kauban nga mga sulugoon kanunay nga magbantay, no, maghula kay moabot gyud ang agalon sa dili mahibal-an na panahon o oras. So mao ni ang maong sambingay. Nasa ato pa ang atong Ginoo nag-ingon nakita nga iya mga sulugoon, gitagaan og tagsa-tagsa ka mga tahas sa panahon nga wala pa siya. What is that time nga wala pa siya? Well, sukad nga misaka sa langit o in between ana katong pagbalik niya, ikaduhang pagbalik. So kining dugay ni nga panahon no, angtod karon gud naghulat pa, no, kung kanos ani mahitabo. Mao nga kining crucial nga period gikan sa iyahang ascension and then kining parusiya diri mo'y crucial kaayo. Kung mga igsuon, di ba basta-basta nga maghulat, no? Ato ang kasinatian doon na may usahay nga kanang futile waiting, by pulos nga paghulat. Wala nga maningkamot ta nga ang atong paghulat usa ka kanang makahuluganon, a meaningful waiting. So how do we go about to have a meaningful waiting? Saan natong buhaton aron nga mahimo makahuluganon ng atong paghulat? Sa atong tan-aw, unang punto mao nga aron nga makahuluganon ng atong paghulat, kinahanglan nga maghuna-huna ta sa tao nga atong ginahulat. Well, ang ato ang paghulat dili man lang kay tao. Kung naghulat mo sa inyong certain man's faith, di man na tao, pero specifically ang atong istoryahan karon kay naghulat man ta sa Ginoo, na ginay object, no? Ginoo or tao ang atong gulat. Kung maghuna-huna ta, samtang naghulat ta, importante nga maghuna-huna ta sa tao o sa Ginoo nga atong ginahulat. Kay numdum ko sa ako ang mama, ani adto nga bata-bata kami, kana bitawng bulaag man gyud ta, no? So paglaag, nangita ma, tapos ako sa akong mga barkada, sagot na, sige, sa orasan mo uli. Bagon lang, basta kay uli.
Kunya gabi na, alas 8 na sa gabi, bisan gisinlan og sudan, ila makaon ng sudan. Nag-alas 9 na lang, nag-alas 10, no? Maluoy yung taon ng mama. Ang mama, sige lang gyapon gulat. Una-una gyud na siya asan unsa na katong bata ato? Labi na atong una wa pa man gyud cellphone. Di na ma-check, no? Di matawagan. Sige na lang yung gulat. Nga una-una yung taon sa among inahan nga naunsa na ka to bata, no? Baka ako lain na ba ang Davao karon nanana. Although ang iyang pagulat na puno sa kabalaka, kung ato ang atong tan-awon sa ato ang kasinatian, mao gina ang paggulat na there's always that object of the person na naka-focus sa atong una-una. Kung tan-awon nato ni sa atong kasinatian, diya sa pagulat sa Ginoo, importante kaayo nga sa matag gutlo sa atong kinabuhi, naka-focus gid ta sa atong ginahulat. Who is no other than God Himself, no? Nga di na to nga tugutan nga dunay mga distractions, no? Nga makapawala sa atong focus diha sa Ginoo. Sayod man gyud ta na sa kalisod sa panahon karon, no? Kapait sa panahon, pwede man gyud mawala ang ato ang focus, no? Labi na siguro sa ato ang mga igsuon dito sa Luzon, nga daghan sila ganang atimanon, sila mga balay, mga guba, no? Labi ang lapok, napoy higala nga madre, nga naghatag sila og feeding program dito ni aging adlaw. Minsan nga layo pa kaayo sa tinuod nga maka-recover sila father, lisod kayo. And this may be some of the distractions that we have, no? Sa ato ang mga suliran, kinabuhi. Kung ginausahay, makaingon ta, okay pa ba mag-celebrate og Christmas, Father? Nga mura og sad man kaayo ang ato ang kasinatian karon with the pandemic, no? Nya napag yung mga natural calamities. Mga isuon ang akong pag-aghat mao nga di ta magpawala sa atong focus, no? The reason for our celebration is ang Ginoo nagpakatao uban kanato. Dili ka mawala dapat sa angay nga sa maong pangunahon na. It is always God, no? So let us not allow ourselves to be distracted. Naka-focus gid ta. Isa na sa atong sa ulog nga makahuluganon nga pagulat. Ang ikaduha nga paagi sa makahuluganon nga pagulat mao nga samtang magulat ta, magbuhat ta og mga butang nga ang resulta niini makapahimuot, makalipay sa tao nga atong gihulat. Kay numdum ko sa akong mama, itong una nga dito pa ko na-assign sa Manila, kiniraging talagsa kay ta mo uli, no? Tawag ko na niya nga bakasyon ko, ningon ko nga, mang kanang anak, uli ko karon anang udlawa kanang pitsaha. May balaan gina sa kumama nga muna specific time nga mo kuan mo abot ko. Mingkamot yun na siya nga makakita na siya kining saning ikog sa baka. Ikog sa baka. Sayod mo sa pinakalaming luto sa ikog sa baka, no? Lisod biya ang itag ikog sa baka kay kinalagay ang binuangan ng mama nga isa ra man gilagay yun na ang ikog sa baka. May manang tiil kay upan. Mo nang lisod ang itao na. Nya kay mingkamot gyud na akong mama. Hala, mingkamot gyud na siya kay pinakusgang anak gud muli, no? Una nga kuna na ganing ikog sa baka, alipay na siya kaayo kay kabalo siya nga masweet malipay gyud ko kaayo. Siyempre, yung paborito nga amo ang paborito nga kare-kare, no? Unay nindot kayo. So, ang atong paghulat, dili paghulat nga kanang wa tay buhaton. It's not going to be a passive waiting. Kahapoy kayo nga klase nga paghulat, nga wa tay buhaton. Ang makahuluganon nga paghulat, kanang paghulat nga nasayod ta nga productive gihapon ta. O ang atoang resulta sa atoang mga ginbuhaton, nasayod ta, ang atong kasing-kasing nasayod, no? Dili lang kay ang atong una-una, nasayod ta nga malipay ang Ginoo. Kana bang pagkakita niya sa atong mga gibuhat, pananglitan, ito imagine nga karon mismo samtang nagbuhat ta ning butanga, moabot ang atong kamatayon, umaabot na ang Ginoo, end of the world na. Kana bitaw makaingon bitaw siya nga kana mo'y pogi points, no? Additional pogi points. Nindot siguro kaayo na. Kung mga igsuon, ako kini lang, murag ka ng agig suggestion lang siguro, no? Nga may kalabutan sa ikaduha nga punto ba, no? Nga samtang sa ulog kita sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo, 27 days from now, nindot usab siguro nga paagi og atong paghulat kanang do na tay personal project.
Awa ko nag-ingon nga kanang kinahanglan pag-awas bitag kwarta. Kung naay kapasidad, why not, no? Pero it can be as simple as personal preparation. Kanang personal project nga pag-abot sa Ginoo, malipay siya. It can be like, for example, our firm resolve na magbasol ta sa atong sala, magbag-o na. Sa parokya, kuhit gamay sa pari, pwede ba ka makapaminaw sa atong confession? Nindot kayo ng preparation para sa Christmas. Saman, sa pa. Or, kung doon na kay igala, o doon na kay igsuon ba, no? Mismo sa pamilya, nga dugay-dugay naman din mo sigurong nagbungol, na mahadlok ka nga madayunan yung kabungol, mas maayo po siguro yun nga personal project karon, no? Mahimuot ang Ginoo, duula na, kuryahan na, no? Di man siguro mawala kung sa imuhag ngay tagpasaylo. No? That's a very good kanang nindot kay na personal project. Or it can be as grand as, for example, tungod lagi kay daghan na mga igsuon nga wala trabaho tungod aning pandemic, no? Daghang anak siguro kay mo nga sige, mo ambit ko sa panahon sa Noche Buena, mahatag kong something ani nila. Wala na lang siguro. It doesn't have really to be grand, no? Nga nandako yun. Kana bang basta kay nasayod kita sa atong kasing-kasing sa atong hunahuna nga kung kining panahon na kining gutluas sa akong kinabuhi maabot ang Ginoo, makaingon gyud siya nga very well, good and faithful servant, come, enter into my master's joy. Amen. Palihog manindog. Ug karon atong baguhon ang atong pagtuo, nagatuo kami sa usa ka Dios, Ang amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang buktong anak sa Dios. Gianak sa amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usab kinaiya sa amahan. Pinaagi kaniya nang himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, may kanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. mga igsuon, yawhag kita sa pagbantay o pagtukaw alang sa pag-abot sa pinalanggang anak sa amahan. Ipadangat nato kaniya ang atong mga panginahanglan, ilabi na niining panahon sa atong pagpangandam. Umingon kita, mapuanguron, dungga kami Ginoo. Mapuanguron, dungga kami Ginoo. Alang sa kinatibuk-ang simbahan, nga sa kanunay mamahimo kining buhing saksi sa buhat sa kaluwasan, mag-ampo kita. Mapuanguron, dungga kami Ginoo. Alang sa tanang nasod sa tibuok kalibutan, nga ang kalinaw, panaghiusa o gugma, mukaylap sa tanang dapit niini, labi na sa padayong pakibatok ning pandemya. Mag-ampo kita. Mapuanguron, dungga kami Ginoo.
Alang ni atong gikapuyan na sa kinabuhi, nga naglisod sa tumang kakabus o kasakitan, nga pinaagi sa pagtuo nila kang Kristo, makabaton sila og kalig-on o paglaom. Magampo kita. Mapuanguron, dungga kami Ginoo. Alang ka natong tanan, nga ang atong pagtuo kang Kristo, mulambo og ang pagsalig nato kaniya, lig-on og walay makapukan, bisan unsa kadagko sa mga pagsulay. Magampo kita. Mapuanguron, dungga kami Ginoo. Alang sa mapadayong kalipay sa mga naghalad ni misa pasalamat, ilabi na ang pundok banay sa St. Andrew nga nagsaulog sa ilang GKK Day, karong uban nila, Alan Kent Lumanas on his 22nd birthday, Ahos family, Martina Mongkada and family. Magampo kita. Mapuanguron, dungga kami Ginoo. Alang sa kapahulayan nga dayon sa tanang nangamatay, ilabi na sila, Christy, Rosa, Vidala, Georgia, Santos Sr., Fortunata, Eufrasio, Crescencio, Leoncia, Petronio Sr., Arnold, Loisito, Benjamin, Fabiana, Jose, Eulalia, Maria, Richard, Regido Jr., Maria, Elpidio Sr., Lorenzo, Rosario, Apolonio, and Paula. Magampo kita. Mapuanguron, dungga kami Ginoo. Alang sa atong kaugalingong katuyuan, magampo kita sa hilom. Langit ng Amahan, nagalaom kami sa among kaluwasan sa pag-abot sa hustong panahon. Nan kami nanghinaot nga kini among gipangayo imong dunggon ug tubagon pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Maigsoon kamoron kining ako ginyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang mga gasa nga among gihalad gikan sa imong mga hatag. Ug ang nagpulos sa among pag-alaga dinhi mahimo unta alang kanamo
nga pasalig sa ganti sa kaluwasang tunhay. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kaysa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtawo, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto ug gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makap-ot namo, nagapaabot kami sa adlaw kano sa si Kristo among Ginoo, mubalik dinhi nga mahimayaon. Ubusa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyok sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana, usana sa kahitasan. Santos kay ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo, mitikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Kasamang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gi kaniini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang akong dugo may ula alang kaninyo galang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan nga nagtubos kanamo, pinaagi sa imong krus ug pagkabanhaw, luwasa kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan niing pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug maalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha si Gugma, uban ni Francisco among Santo Papa, ni Romulo among obispo ug sa tanang mga pari. Inumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, ilabi na si San Lorenzo Ruiz, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, ihatagan na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan ngamo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Ug pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug ayaw itugot nga mahulog kami sa mga panulay. Hinunua luwasa kami sa dautan. Maayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. At agi kami sa kalinaw niining panahona aron pinabangan sa imong kaluoy,
Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang ginharian ug ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ginoo, ayaw tanawa nga among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Kung sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kayusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ato karon ipakita ang atong panaginip sa unay. Kalinaw panagait. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, aniya atong Ginoong Hesukristo, siya ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa atong mga sala. Ulan kita karon nga gidapit sa bangkete sa atong Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Gihangyo ang tanan nga nakig-uban kanamo ning live streaming sa pag-ampo ning akto sa espirituhanong pagkalawat. Jesus ko, nagatuo ako nga anaa ka sa Santisimo Sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot kong mudawat kanimo dinhi sa akong kalag. Tungod kay dili kanako makalawat sa paagi nga sakramental, umari ka sa akong kalag sa paagi nga spiritual. Gakson ko ikaw ug sa tibuok kong kasing-kasing, hiusahon ko ang akong kaugalingon diha uban kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Naghandong
kanindo. Magampo kita. Magpulos unta kanamo Ginoo ang kanunay namong pagkalawat. Pinaagi niini kami nga nagpuyo pa niining kalibutan nga lumalabay, matudloan unta nimo sa pagigugma sa mga butang nga langitnon ug tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Please remain standing and let us pray the mission prayer as directed by Archbishop. God, our loving Father, you sent your Son into the world to proclaim the good news of salvation to all, to sinners, the poor, oppressed, the sick, the abandoned and neglected. He gave his life on the cross for us and rose again to new life, to redeem us and reconcile us with you. You sent your Holy Spirit to the apostles to continue the work of your Son and to lead all to salvation. We thank you, Father, for bringing us from darkness into light. Through your loving plan, 500 years ago, missionaries came to our land to proclaim the gospel of Jesus, your Son, to our ancestors. That made us your people and the church. The gift of faith has accompanied us through both darkness and lights, defeats and victories of our history as your people. Our faith has become for us true light that shines in the darkness. Renew in us the grace of your Spirit that impels us to be witnesses of Jesus, your Son, to a world broken by greed, violence, injustice, sickness, and suffering. May our faith bring us to unity as your children, to care for and love one another. May the Holy Spirit empower us to be proclaimers of the good news to our brothers and sisters in Asia and to all nations. Give us the sincere desire to help others, to come to faith in the Lord Jesus, to share in your joy and life. May the Blessed Mother, the star of evangelization, accompany us and pray for us as we live and share our faith with others. May our strong love and devotion to her, as our mahal na ina, form us to be true disciples and witnesses of Jesus to all, always ready to be sent and to be obedient to whatever Jesus asks of us. We ask this through Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos na ang atong santos nga misa, manlakaw kita, dadto nato ang gugma ni Kristo. Salamat sa Salamat Diyos. sa Diyos.